Sa mga meg, so nagluto namin, Alami, nag-start luto. So, daraday. Duha na. So, pila nakabuok? Tulo na guys, free taste. Mga Meg, hello? Si Ditch dire, gaub-ub. Shout out ko ni Wae. Ni Alvin, Wahe. Ug ni Naok. Naok ha, naok. Guys, Hindi mo luto nature. So guys, kanang naa na may juice and luto na ang uban. Last na lang ni usaron. Subutan kay si EJ guys kanang hugas. Para di may makasaban sa tag-iya diri. Pero si nanay guys, ito lang sa among kuan luto. Si work back if mga unang food chip na may so good. sarap siya guys. Kami kay guys, gusto kami magluto. Kung ipasad na gamay, So guys, by the way, this is EG and nada to si Kuya Gio, ang among chef. And mauni siya si Ashley, aka E3. Busog na kayo guys. Makadali ra kayo makagusto. Sorry guys, lagom na kami karon kay nakaliga may swimming pool sa Carvada de la Maria. Aso? Carvada de la Maria. Marina. Napay duha na bilin guys and busog na kami tulo. Busog na jud ko ay. Kung kita, pag panagsoy, ni ko na siya, ni Higda. Kay Rikapoy na siya. Kaon na inton EG uy. Busog na kay kunit. Sima-sima pa. Kasi magkaon ganihan good. Samot hotda na sa juice. Guys, duka na kay guys. Busog pa jud kaayo mi. Ya di na may makahurot. Sa bangi, maybe. Kaon ito yun. Tawag tag-kiss. Ashley, lagi tawag kay Kimango siya. Manghipos na tagdiro. Dombay na. So guys, that's it for today's video. Manghipos nami. Goodbye.